Arestado ang Magtiayon human nakuhaan og 6.8 million pesos nga kantidad sa gituohang shabu atol sa buy-bust operation sa Dato din Sinsuat, Maguindanao del Norte. Dakpa ng 42 anyos nga babae nga usa ka vendor atol sa drug buy-bust operation sa kapulisan sa Dato din Sinsuat, Maguindanao del Norte ni adtong Sabado. Nadakpan sabang iyang bana nga usa ka driver nga kuyog niini. Ang maong mga sospek pulos residente sa Barangay Dalikan, poblasyon sa Dato din Sinsuat. Matud sa kapulisan, sa Sultan Kudarat unta magbaligya ang sospek ug ang usa ka poster buyer apan may desisyon ang mga sospek nga mokambyo og laing lokasyon sa Dato din Sinsuat ug dito naghimo ang drug deal lakip ang paspas nga pag-aresto sa maong mga sospek. Balhog karon sa Sultan Kudarat Municipal Police Station ang maong mga suspetsado nga wala na miluwat og pahayag. Posible kini mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan.